Dali na. Dali na, dali. Dali na. Dali. Dali na, lolo. Dali ka, oh. Dali na, ari. Kuhain na, ah. Dali na, dali. Ari. Ito, lolo. Dali. Dali, ari, ari lingkod. Dara, ah. Ari, ganit lingkod, ari. Ari, ani. Anak lingkod, anak. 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 Langit, lolo. Dali. Unsay sudan na to? Unsay sudan na to, Inday? Unsay atong sudan? Unsa man eh? Bulat? Buwad? Unsay sudan? Buwad. Sige ka. Mga apo. Ang lolo. Natog na ka? Natog na ka? Sa man lola ka uban? Dito sa babaw? Dili mo mag-away sa red ha? Hindi hungit be. Hindi tayo. Oops. Buwad. Dara o buwad eh, buwad mada. Hindi sila po nagigil. Ad. Wala iring. Pagdol na iring. Tula. Tula na. Dinit. Ang malolo eh. Yung taman hindi init. Buat pa. Buat. Ikaw na ka, Dandel? Aman si Inday Alia? Klase sila? Ikaw wala? Ito bro mo ito? Ito na. Ano sa'yo sudan? Buat. Buwad. Bright. Apo na ako eh. Bright sa kong apo eh. Narindit ka o narindit mayo. Naman si mama Inda. Babaw. Nasa babaw si mama. Nag-unsa man. Nag-unsa si mama. Ana. Nagtrabaho. Unsa may palito niya? Gatas. Kaluoy ang taon eh. Sus. Nanarbaho si mama. Palit o. Nagtrabaho si mama palit o. Gatas di ay sus. Pila mang di ito imong edad di ay? Dos? Kunya kabaw na ka nga si mama mo palit o gatas? Still nagka-bright ni Inday. Uy, bright ka di ay no? Buutan? Lamok. Lamok? Wala na. Wala na. Na si Red, unsay paliton Red? Gatas. Pareha mong duha. Pareha mong duha ngita gatas. Nya ang sudan. Bulat.
Ketawa ko ninyo daya. Kina. Dikit